Mag-unboxing mi guys. Diri sa ni siya? E-wheels. Tadang! Mauni siya. Ow! Unboxing. Ay excited na kaayo. Dugay man kahimo ako be. Mating pining ako be. Aram lisod-lisod. Nabaliktad man. Baliktad man wa man gi-check. Deng. Dere. Tara na. Ay. Ato ning baliktad man. Ready na maganda. Ready na maganda ini. Oops. Kuha. Oops. Bilma, you wanna ride this? Bilma, you wanna ride this? Bahala pag mga balintong taan ni Bel. Bel. Kalisod di. Whoops. Unya. Atong Whoops. Tanaw, focus pad. Inside and pag-install. Kaya murag correct. Yeah. Isulod ni siya. Isulod ba ni? Look man tag di magkadimao ani. Be. Pasig di magkadimao. Yeah. Pilak. Sani. Charger siya. Ug ang cable. Nga. Taas man ni. Kani siya. Ay, susi. Uy, na yung padlock. Na siya padlock. Very nice padlock. Kani. Para asa man ni siya. Para pipip. Sa may screw ani. Pipip horn. Aha. Asa man tagkuan ani. Wala dyan mo. Na ako. Kani ilak man eh. Ilak ni siya. Ito na. Kay. Kaya kuan screw. Kay. Unya Bel. Magpipi-pipi ta ani. Bel. Para asam ni. Para bumba sa ligid. Bomba. Lagi. Sa ikuan. Ug maplat. Ganito to sikla. Ari mangguro na skuan. Di day. Asa man atubangan? Yaman dojo.
Mahog. Saan to? Anong ilaw? Have you seen, Vilma? Vilma? Have you seen? Wait. Oh, dali. Dali mo na guys. Inana, just simple ra kaayo. Ikuan, install. Pero madam, agnasad kuan eh. Mura na jud. Di na maayo. Huwag na ginina karon. Sabi na, tarong mo na shoot. Agbuho ba? Ana. Kani ba o kari ah? Asa komportable nimo. Kulitog. Lagbas na ba? Lagbas na? Wa pa. Ano man, hindi man yung ma-shoot. Lisod magahang mga gagmay mga... Ma-shoot na naman eh. Saan yung butang? Di malis. Ibutang sa kaya naman. Sab kay sa pityut kay diwa nakadimao. Pip pip. Para pipip. Sa pag-install ani ha. Oy. Ano na sabi? Dahil sa bitanan. Ha? Dahil sa bitanan. Di mangguna, lain mangguna. Mura raman kuan, ani raman ari. Atubangan. Aman na. Masa man na pagsabit anak ko no. Di manggod, di ah. Ni rubber.
So, dari. Ano na si mong atubangan. Kay arong makakita ka. Ari rapikas. Asa man ari? Parasam din ah. Para sa imuhang cellphone, inig ko ang video. Di magana, di magana maigo. Di magana siya. Tanawa naman gud. Wa man ni. Naabitay. Ari lagi na spikas. Kaya nga no, wa man ka dyan mo'y laing kuan ana. Kay- Wrong di ay. Kini Narong ari sin. man na. Di asa magbateri ani. So, ba't i-charge pa gani ini? Asa man ibutag ang bateri. Di, mag-connect ka ng battery kay imo man ang tangtangon. I-charge naman nimo. Lagi dyan asa man ibutang. We will see. Ag manual. Ang magbita magdungaw og manual. Ano man? Hindi siya na. Tanaw sa itong manual. Nag-install mi guys. Wa pa mi tanaw sa manual. Asa manual murag. Ewells. E2S. Purse. Maulagi. Punya islada. Charger. Motor. Naka-install naman ni siya. Pwede din ko unless malagi na nakalak na. Nakalak na siya, nakalak na. Para asa man eh, para saan siya ga? Ay, light. Para light. Slada. Ate sa slada. Dara. Recharge. Ana ay charge. Diha i-charge. Kunya, kinahanglan na kay helmet. Ya, on. Asa may on? On. Be, ato na Charge rin kay ni. excited. Excited ka ayo. Og diri dahil maglisod ka. Pila day mo hang kumag. Duha. Eh. Wait, what's that? Earring budlat? Si po dyan tagduhan eh. Eh, ano ka ito? Palitan ko kung dili magdugay. Always wear helmet and protective gear. Always Gear? follow the traffic rules of your country. Avoid riding in heavy rain and water puddles. Mayaw po ni Stop. Sige lang tagtaod ani. Waya mo ikuan. Way Ang kay nga no. anak mong good na. Hindi man magtanag manual. Masa man na. Ara ka pindot. Pindot ka pipip. Uy, Diyos ko minyo. Masyak ng punta. Uy, Diyos ko.
nice ang ko ano. Pagpadlak unsa man ni pagpadlak ha? Put on alarm, depress antiviral once within 5 seconds. Add to good. Break me. Char. Don't step. Oh. Naparasan din. Okay, and then we charge. And then we charge. Here. Here the Carabao. Diba? Tutin. Hindi practice sa ato, sikad. Masa? Kusina. Hindi ko. Sikat man ko. Magkahot man ko. Ugma. Ugma pa di ay. Asa man ini mo i-charge? Diri ra. Na may congelis stand. Excited. Tomorrow. Tara guys. Tara. Already naka-charge na. Tadang! Naka-charge na. Ready na tomorrow. Magpadidit. Next time nagpadagan guys. Kay kung say mamumo.